For today's video mga kapobre, nakakita mga ng saging diha. Amo na siyang tag-on. Kay akong salon ay saba. Ay kinawat. Okay. Dali ka wala pa day. Ano na? Dali ka wala pa yung mga tao. Dali. Kalanay. May tao na. Wala pa yung tao. Hindi ka magtakpan kita ron. Dali day, pagdali day. Giday ko na eh. Dana. Dali ko day, kapita day. Okay. Dali ko pitaw day. Pagdali. Dali ba pagdali? Dali digaya uy. Dire, day. Ko ang tao day. Day. Ko ang tao day. Day, day, sige day. Agap. Agap. Yati ka day. Nagulit din. Yan. Sa kanila umlaw, maninitri day. Ba maniniday. Karma gid tagtamang sa tag-iya. Nagabaan ako ani. Ay naunsa man yung lusungan eh. Ikalawang man eh. Mura man ako ah. Ngawa gyud ako ani. Ah. Wala na bisbis eh. Unsa man yung lusungan? Na, ugas na dito. Asa nila? Gira ka nanganal. Grabe na yun sa makabugat. Bugat yung lusungan eh. Magkabugat. Dai makuhaan ko ano dai. Kati ka dai. Unsa day? Makuhaan ko ano ba? Bye, day. Dili makompleto atong luyang kung walay lubi nga ungol atong isagol. Di man na. Na. Na, guwapa. Naon sa? Sige mananap. Na, nagawa na lang. Buta, jadi mo day. Inya kisabib sa kadaron. Ay ikaw. Day. Di kaya mo yan dai. Day. Eh, kuyugan naman tikaw niya dito sa ilang sakuan. Sa ubot. Asa man? Patawag mo taan nila ikaw man. Sige dai. Allah, makakuha. Kakuha din day. Na. Sige dai kay. Nignaon mo na nay papel sumon. Day. Ako ang saging na puno ang buwan na to unya dai. Kitang aron kitang duha. Allah. Huwag ni hak-hak. Na. Ito. Agay. Ala, naghanag mananap. Uy. Uy, ay. Kaya mo yan. Naka-jaform niya. Yan. Day. Uy, uy, lisura, uy. Ito na siguro na isa. Oy. Dora, uy. Ito na na oy. Padidit daw, te. Ha? Padidit. Grabe, day. Pilihan ang mananap, agay. Sayang kayo. Sayang kayo na kayo naka-jaform. Pwede hari kuha. Na nakabukuha. Kailangan. Grabe, naghanag. Ay, sulong. Oh. Igi, birahe, day. Agay. Tira, kananganal. Day, 35 na biya ko, day. Niya. Dapat minyo na jud ka, day. No? Kuan, sanay, sa tao gani. Para dakog agi ba? Di ko eh. Malang gyapon. Kay di ta pilion. Nakagiri ka ba ka pilihan eh? Oo. Nga sakit po. Sakit mo lang. Hindi matabang. Nakita na lang mabilin na ng bangko. Pero mas nindot jud day nga. Makapaburos jud kag babae. Di ko eh. Unsam? Hindi para walang. Kita may buhi. Di ko lang eh. Madlok kong talaw. Ay, kalami sa luyang. Wow.
Peter anday. Biyag. Gulam ko sa gingan no. Babuan gihapon ato sa gutom. Ungol. Na. Ani kay mga kapobre ali. Bangsa ta. Doon ka ba na. Ngurti mo rin tinay. Yati kining may ka. Kuso kay mo ground. Sa po ni may ka oy. Mo grounded gyud ay. Na yati kay may ka. Bana kang mic. Mo grounded gyud ay. Grabe kining may ka gyud. Grabe magaan ka buwang. Ay, no! Namita magay, ginuko ako, nakununtan dito kasi mo tayo, ginuko, kaya natin magpalayuan eh. Kaya mo grounded yun, tatong simod. Ay, ate. Sa panahon karon, agay, ito maniday, mangurinti yun ay. Uy, ginuko, taas kay grounded ng mic ka ni. Buto ni suon ka, may. Nara. Sakto. Hello, Maites! Mike.